Kalamis ng isda. Patay. Muna ang tag-iya, oh. Nahay. Ay, akong giblag ilang isda. Nagkuha naman ni Dayo, no? Magpakaon, Day. Pagkaida, Day. Itong ilag, magpakaon siya. Ikaw hatag. Ha? Ikaw hatag. Okay, hatag. Hindi may mong kamot. Hoy, ginuko! Ayaw, taon! Iitsa lang. Pwede kamot yan, ani mo. Ilarang ka ulo. Hoy, ginuko di ko! Wala man ang ngipon. Ay, tabang. Ay, gamay lang, Day. Kana, okay na to. Wala man ang ngipon. Baka ni mong kani ba? Yan ay mong kamot, Dana. Ba, pilo na mong kamot. Di man ang ngipon. Gilok lang siya, gilok. Hoy, ginuko. Hoy, ano sa man yan, ha? Wala, nagpakaon akong isda. Wala, ganun. Kakagabi. Wala na ang mga, wala ang mga tag-iya, mga gwapa kaayo. Sure. Sure. Gilok lang kayo siya, ma. Gilok. Kinama, Di ba na siya, ma? Ako man ang ngipon, tanawa ko yung ngipon. Isa din mga isda ay mangipon? Ano, dito, man siya ngipon, one boy. Manay ngipon. Manay koy? Oo. Wala, uy, kagapit na. Tinan na katuig, Day. Kapintuig na na. Ha? Kapintuig. Oo. Wala, awas lang tubig. Apel ang plato. Wala, uy, kami gito, katakuan ng magsama. Ang kuha na Di na. dakop na inyo, Day. Di kilo ninyo. Wala. Nakakaon na rin. Oo, among ipakaon. Sa pagkaon. Lamiring, ni pod. Namatay lang sayang. Ha? Namatay itong pagbuto silang kurinti. Ay, katong... Palong ilang pang. Ay, lao? Ano ka, oy? Maluyan. Tama. Kuya, Yung ay, nabuhi. Kuya. Namatay sayang ka. Kuya. Tanan yun? Ang dami. Kuya, dara ko. Ano ka, Day? Dito makaon? Hindi mo na makaon. Ano ka makatulo? Ha? Ano na lang kamot? Hindi mo naman yung gilok lang siya. Ayoko na lang kamot. Ano, oy? Malo pa na lang sa tiking anak. Ano man? Wala, hindi na mabiyat. Ano naman? Ang ilahagad mo pa. Isa may napalit, Judy? Ito sa nagtapikin ay ilalike ka. Like ka na. Pagay pa man na. Oo. Sa itong dagko kayo paano ba namatay pag linom? Asa ka? Pag linom, namatay. Ang dako pa, ni? Gamay mo ka ito. Uy, lahat po diyan ni Kuan o, si Titas, kapagkuha lagi sa, ano sa mito pangalan ato eh? Nang, makanagong makaon day ka ng Ay, pantak. patinta. Amog, naggubog na sa likod. Hindi ako. Ano dito siya dako? Mukhang ka na ba? Mukhalong niya. Ha? Tabangan siguro ta. Hindi pa na daw. Ha? Ito'y. Ano ang babawin? Ha? Parang dagko kayo siya. Yan, ani gapon. Dagko kayo. Naglapan na ngayon. Kung makatukag bawin ba, i-vlog din mo ilang pantalang gwapo kaayo. Ako na mag-vlog. Oo. Ito ang guday. Kasi ulit kayo, bago pa ng oras. Kaan? Matay itong isa buntis. Kani? Pag-video siguro kung kuhan. Dagko? Kung tapudak para na ako, buntis. Buntis lang rin nga pandok. Ilan na po. Maulan na po.